Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Jensan, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormo, Tugigaraw, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Niyan usab ang tulumanon lamdag sa kahitasan. Ubus gyapon ni ining inyong alagad, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, kagahapon ato man tong nahisgutan ang usa ka suliran mahitungod sa paghingalan og universal o katolika sa gingharian nga gitukod ni Kristo. Karon atong idugtong o isumpay ang may kalambigitan gihapon sa kanang pagtawag-tawag kay gikinahanglan pud nato ni mahibaw-an. Ato ning sugdan pinaagi sa paghinumdom sa usa ka dakong nahitabo nga diskusyon o panagdebate ba, no? Mahitungod aning ngalan sa atong simbahan. Doon na to'y debate nga nahitabo dito sa Dumaguete. Diin, dili lang gani kay sa Dumaguete, bisan sa ubang mga dapit, diin mahinagbo sa grupo sa kanabang tigpanalipod sa pagtuong Katoliko o kining tali sa atong mga igsuon pod nga Iglesia ni Kristo.
kay naghisgot man ni og pagtawag o kanang pagngalan-ngalan sa iglesia. Nya kay mo manggod po ni nahisgutan nato kagahapon. So maayo nga para madugangan ang atong nahibaw-an sa isyu mahitungod ni ini, mo na nga to ning isumpay, idugtong nato ni. Kay usa sa kanabang mga pulong gihisgutan sa kanabang padayag sa side sa ministro sa Iglesia ni Cristo, matod pa nila nga kana kunong ngalan gyud sa atong simbahang Katoliko, dili raman kay kana rang pagtawag og Katoliko, no? Ni matod pa nila og ato man pong giuyunan ang opisyal gyud nga descriptive name o kanang pangalan ba nga gidayag gyud ang mga nagkadaiyang description sa atong simbahang Katoliko na kumplito na o nahimugso ng kumplito gyud ba, no? Kana bang pagtawag og Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana na hitabo na nang nadugtong yun ng kuan ba, no? Pila man na no ka ilhanan. Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mo man na siya kumplito yun, no? Ang bugat ani kining Katolika Apostolika Romana kay kining Santa o Balaan mahimong dili ni masupak kay naa man punas Biblia o kanang paghingalan og iglesia. Pero kana lang description ng Katolika Apostolika Romana kana mo'y ilaning supakan og sa maong debate dunay pangutana sa ministro ngadto sa tigpandalipod sa pagtuo nga asa kuno mabasa sa Biblia kanang sumpay-sumpay gid ba, no? Asa kuno mabasa sa usa ka bersikulo kanang pag-ingon Santa Iglesia Apostolika Romana. O mo ni atong hisgutan karon. Well, mga tinahod nga tigpaminaw, kung mangita ta og usa ka bersikulo, dayon ibase nato sa original nga hubad sa Biblia, ato gining iklaro nga kining pagsumpay-sumpay sa mga description, dili gyud nato mabasa litra por litra sa Biblia. Hinoon, dunay kanang hubad sa Biblia nga kanang gitawag na tug dynamic, nga kanang dynamic good nga translation sa Biblia nga nagdepende po na siya sa reflection o sa pagsabot sa translator. Unya mahimong muhubad siya og usa ka hubad nga dili gyud siya ingon litra por litra nga pagkahubad kundi according sa iyang nasabtan pod. Mo na kanang gitawag atong paraphrasing. Mo na nga dunay mga duha man siguro ka klase hubad sa Biblia nga nakita nako ning inani nga sa Mateo 16:18 dunay mabasa nga hubad nga ingon ana. Pero kung ibase sa original dili gyud ta kabasa kanang sumpay-sumpay ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay katong hubad nga naay mabasa nga ingon ana, usara man to ka kanang dynamic translation o kanang paraphrasing nga kung ibase sa original wala gyud. Pero ngano man nga ato ning tuhuan ning mga deskripsyon na, no? Unang-una, ang pagtuo gud nato sa Biblia dili kay litra por litra ang tanan. Ug unya, kana pong mubase ta sa atong pagtuo, wala po na nakabase sa usa lang ka bersikulo. Di ba? Kaya nga atong pagtuo, kinahanglan ibase gyud sa kinatibuk-an. Unya kay ang Biblia dili man usa ra ka bersikulo. Mao na nga kung mangutana gali sila nga asa mabasa ng official description sa simbahang Katoliko nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Well, sa usa ka bersikulo di ta kabasa. Pero kung tagsaon, doon na tayo mabasihan ani sa Biblia. No, nga naman, pananglit, kanang pag-ingon nga santa ang iglesia. Kihisgutan man ni Pablo sa unang Korinto 14:33 nga gitawag niya iglesia sa mga santos o balaan. So nani mabasihan pero dili lang mabasa sa usa gyud ka bersikulo, no? Kay
kung pangitaan ta og usa ka bersikulo nga naa gyud ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, wala gyud na, labi nag-ibasi sa orihinal. Pero kung atong ibasi sa tibuok Biblia, tagsaon na to, natay mabasihan na. Unya, timan-an na to nga, kanang mubasi ta sa atong pagtuo, dili biya nakabasi sa usara ka bersikulo. Kay wala biya po'y mabasa diri sa Biblia nga, nag-ingon ang Ginoo nga, kanang atong pagtuo ha, o kanang pagtawag nato sa atong organisasyon o pundok, kinahanglan basahon ra gyud sa usa ka bersikulo ang pagtawag. O ang atong pagtuo, kinahanglan ibasi ra gyud sa usa ka bersikulo sa Biblia. Na wala may mabasa na sa Biblia nga nag-ingon si Kristo ana o mga apostol nga kinahanglan ibasi ra sa usa ka bersikulo. No, dili. Masabot nato nga sa kinatibuk-an. Mao na nga atong gamiton ang Biblia sa kinatibuk-an. So mao na nga asa gibase ng pagtawag og santa sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Dito na gibase sa gihisgutan ni San Pablo sa unang Korinto 14:33. Dili lang gani kay kana napagali laing mga bersikulo ana nga pwede natong basihan. Pero ang atong gamiton lang bisag kana lang sa 1 Korinto 14:33 nga gitawag og iglesia sa mga santos o balaan mo manang santa. Dayon kanang moingon tag humanam to santa den iglesia. Iglesia dili na gani pod debatable. Ano man kay bisan gani sila ila man pong gamit ning pulunga iglesia. Moingon sila iglesia ni Kristo. So dili na sila supak anang iglesia. So dito ta sa ikaduha ato ning nahisgutan aw kaning ikatulo kining pag-ingon nga iglesia Santa Iglesia Katolika. Kining Katolika ato na ning nahisgutan kagahapon o kagabi. So di na nato ni expound pag-ayo no nga kining Katolika bot pasabot ani universal o alang sa tanang kanasuran katong gihisgutan sa Ginoong Hesukristo sa Marcos 11:17 nga alang sa tanang kanasuran. Labi na kung ibase po nato sa buhat 9:31 nga naay mabasa nga Grego nga Catholes o mao gyapon throughout all sa English nga both sabton Katolika o universal. Dayon kining apostolika, kining pagtawag og apostolika didto ni na hitabo sa Council sa Nicea ni adtong 325, no? Council sa Nicea ni adtong 325 unsa may butpasabot anang apostolik. Butpasabot ang unang mga sakop ani mga apostol. Butpasabot ang simbahan nga gitukod ni Kristo ang unang mga sakop o ang gitahasan ni Kristo ani mao tong mga apostol mo na siyang gitawag og apostolik. Mao na siya apostolik. Dayon ang ikaupat mao nang pagtawag og Romana. O kini mo'y medyo bugat-bugat no. Nahitabo ni adtong Council of Trent ni adtong 1545 no. Roman no ang pagtawag ani og Roman Council of Trent ni adtong 1545. Nakaron moingon ta kanus aman ni natuman gyud kining natibuok ning moingon ta Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Well, niadto ng Vatican Council niadtong 1870, no? 1870 Vatican Council na kumpleto ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nakaron moingon gani sa debate ni ingon tong ministro sa Iglesia ni Cristo, ingon sila na nganong giilisan man ang ngalan ni Kristo. Ang klarong mabasa sa Biblia kanang sa Roma 16:16 Iglesia ni Kristo dili Iglesia Katolika Apostolika Romana. Well, ang atong katinawan ana no mga tinahod nga tigpaminaw kanagong moingon sila nga giilisan ang ngalan ni Kristo dili na siya tinuod. Ngano man kay kanagong pag-ingon nga giilisan ang ngalan ni Kristo, giilisan ang ngalan ni Kristo, ngano mo ingon ta siya nga gani sa in English pwede na to natawag og misnomer. But pasabot dili gyud na siya mao. Ngano man kay kanang moingon ta nga Iglesia Katolika Apostolika Romana dili man na ngalan og tawo. Kay kinigong paghingalan og pundok o iglesia ato naman ning nahisgutan nga duha ng kaklase.
Una, kanang gitawag og personal name of the church. Kana bang mutawag ka sa pundok nga hisgutan ang ngalan sa nagtukod. Una nga personal name of the church. Hisgutan ang ngalan sa founder mo nang mayong kag Iglesia ni Cristo. Pwede po ka mo ingon nga gamiton nimo ang titulo ana or kinaiya anang gatukod o kinsa pa pod mo'y tag-iya ana nga moingon ta nga Iglesia sa Dios. Mao nay kanang example sa kanang giingon natog personal name of the church. Og wala na usba, wala na ilisi sa Katoliko kung maghisgot ang personal name of the church. Nga naman, kay ila manggali ng basa-basahon ng mga libros Katoliko, pareha sa katong sinulat ni Francis Bicasile, usa ka pari, nga kung maghisgot og personal name, hisgutan gyud sa pari ng pagtawag og Iglesia ni Cristo. Pero ang gipasabot sa pari, Katoliko ra pod. Kay ang Iglesia ni Cristo sa Biblia o Katoliko usaraman sumala na sa atong nahisgutan sa nangagi natong tulumanon. No, kay ang Iglesia god nga gitukod ni Cristo gitawag god ni Obispo Ignacio og Katoliko di usara. Dili na siya lain-lain. So ang gipasabot sa pari nga Iglesia ni Cristo Katoliko ra pod. O mao na nga kanang moingon sila nga giilisan ang ngalan ni Cristo wala na ilisi kay kanang pag-ingon nga Katolika dili man ang ngalan og tao. Adjective man na. Nagpabilin nga kung maghisgot tag personal name of the church, Iglesia ni Cristo region na or Iglesia sa Dios. Kay kanang moingon tag Iglesia Katolika Apostolika Romana, descriptive name of the church na. Dili na ngalan og tao. So mao na nga kanang pag-ingon Iglesia Katolika Apostolika Romana dili na personal name of the church. Mao na kanang gitawag natog descriptive name of the church. Pangalan nga gahulagway sa iglesia. Dili kay ngalan og tao, kay wala man usbas Katoliko ang ngalan ni Kristo. Kay kon giilisan pa sa Katoliko ang ngalan ni Kristo, ingon ana unta ang pagtawag sa Katoliko ro ni Kristo. Ana unta, Heso Katoliko. O ana unta, pero dili basta persona gali ang hisgutan, Heso Kristo gyud na. Dili kay Heso Katoliko. Hinana, kay kanang Katoliko adjective man na, kinaiya man na, parehas man na atong pagtawag ni Pablo og Iglesia sa mga santos. O Iglesia Katolika, pwede gapon, Iglesia Katolika. O, mao na. Iglesia sa mga balaan, kanang sa 1 Corinto 14:33. So, nakuha ninyo. So, kanang pag-ingon, Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili na pag-usob sa ngalan ni Kristo. Kay dili man na personal name of the church. Descriptive name of the church, balikon ko, parehas na sa giingon ni Pablo sa 1 Corinto 14:33 nga gitawag niyag Iglesia sa mga balaan. No? O Iglesia sa mga santos. O ang pulong santos, dili na ngalan og tao. Adjective na. O, paglarawan na, paghulagway na, kinaiya na sa iglesia, mao ang pagkabalaan, kay ang mga sakop gitawag sa pagkabalaan o pagkasantos. Kay kung moingon sila nga, giilisan sa Katoliko o Iglesia Katolika Apostolika Romana ang ngalan ni Kristo, na ila parehas rapod sa pag-ingon nga, giilisan po dahil ni Pablo og ang ngalan ni Kristo og santos. O balaan kay iya man gitawag ang iglesia og balaan diya sa 1 Corinto 14:33. So mo na mga tinahod nga tigpaminaw no, baliko na to. Kanang paghingala natog Iglesia Katolika Apostolika Romana dili na pag-usob sa ngalan ni Kristo. Kay wala gyud tay ngalan nga nga gihimo natong pag-usab sa ngalan ni Kristo. Kay kanang pagtawag natog Iglesia Katolika Apostolika Romana, descriptive na siya, descriptive name of the church. Parehas ba nako pananglit? Akong example akong galingon. Akong personal name mo gyud ng Silbert. O pwede po gani Bobby, akong nickname. Pwede po kuan. O kana lang, bisan, Silbert personal name. Pero kung tawgon po ko o kuan, tawgon po ko o kanang panlitan, unsa akong kinaiya. No, pananglit, unsa may inyong panglantaw na ko. Inyo na, taas ko nga tao. Then pwede po ko tawgon ninyo sa akong, sa unsa inyong pagtanaw na ko.
Mamingon nga, taas nga tao. Ano? Pwede yun. Pero dili na siya personal name. Descriptive name na siya. Kay ang inyo man ang nakita na ko, unsa inyong nakita na ko, mao'y gigamit ninyo sa pagtawag. Pero ang ako yung personal name, mao ng Silbert. Ingon ana ra na. Parehas ra lagi sa pag-ingon ni Pablo nga, Iglesia sa mga santos o Iglesia sa mga balaan. Dili na siya personal name. Kay kinaiya man na nga gigamit ra sa pagtawag. So mao na mga igsuon nga, kanang giingon sa mga ministro nga giilisan kuno sa Katoliko o Iglesia Katolika Apostolika Romana ang ngalan sa iglesia dili na tinuod. Kay kanang Iglesia Katolika Apostolika Romana descriptive name na dili na personal name of the church. Nakaron ngano man nga na natungha man nganong nahinganlan man jud ni siya og Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Well, ang pagkakatolika atong naisgutan kagahapon, no? Nga program nato. Then kining pagka-apostolika sa ako nang giingon ninyo nga nahitabo ni adtong council sa Nicea ni adtong 325 katuhuan ni nga council kay Christian council man parehas man ni atong council sa Jerusalem atong nagtigob ang mga apostoles niya kining council of Nicea tigom po ni mga obispo nga sumusunod sa mga apostol sumala sa history mo na nga kasaligan ning ilang kuan council kay matud pas Mateo 18:18 ang inyong idili dire sa yuta akong idili usab sa langit ang akong itugot sab nako sa langit mao nang kasaligan ng mga Catholic Council. Nya but pasabot kung ang atong iglesia dili apostolic but pasabot dili na mao ang gitukod ni Kristo kay ang gitukod ni Kristo apostolic man kay ang unang mga sakop ani mga apostol man. Unya, ang kining katapusan nga kinaiya, nganong natawag man ni siya Roman ni adtong Council of Trent. Usbon ko kasaligan gihapon ning Council of Trent kay council man ni sa simbahan. Nga mao man ni ang gitagaan og gahom sa pagdili og pagtugot kay kining atong mga obispo lagi sumusunod man ni sa mga apostol base sa history. Nganong gitawag ni Roman. Well, usa sa atong nakita nga hinungdan ani tungod kay ang sentro naa na sa Roma. Kay matag pundok guds tinuhuan ron naa gyud nay sentro. Di ba? Moingon ka nga ang Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo asa ilang sentro. Naa diri sa Pilipinas, naa diri sa Diliman ba na? Quezon City. Mao na, no? So matag pundok na ay sentro. Unya lagmit kung asa gali nagsugod, didto pod ilang sentro. Nya kining Iglesia ni Cristo ni Manalo, diri man ni nagsugod sa Pilipinas, mo nang naa po diri ang sentro. Unya, kung moingon po kag Seventh-day Adventist ang ilang sentro sa akong nahibaw-an tuwa na dito sa Amerika, kay dito man ni nasugdi ni Ellen White kining Adventist. Yan moingon kag mga saksi ni Uba sa Amerika gihapon, kay sa Amerika man nagsugod ning saksi ni Uba. Ang Mormons, ang ilang sentro, tuwa po dito sa Amerika. Kay dito man na nagsugod ng Mormonism o hasta po ng saksi ni Jehovah. O na nga kung ang usa ka tinuhuan, asa gali nagsugod, dito po ilang sentro. Kanang piniling nasod po, na po na diri sa Pilipinas nagsugod, mo nang na po ilang sentro dire, di ba? Unya karon ang pangutana, ang iglesia nga gitukod ni Kristo, asa man ang sentro? Na supposed to be dito ni sa Jerusalem. Ngano man, kay dito man ni nagsugod naa sa Lucas 24:47. Jerusalem gid unta ang sentro sa iglesia. Pero naamang guytag na diha sa Ginoo, nagpasidaan man siya sa Mateo 21:43 nga ibalhin kuno ngadto sa laing dapit o laing lugar o laing nasod naa sa Mateo 21:43. Nganong ibalhin man, kay dito sa Jerusalem, medyo nahinawaing siya sa mga Hudyo. Ngano man, daghang wala mo tuo niya, imbis kadugo unta niya nga mga Hudyo. Mao nang mura siyag nahinawaing, mao nang nalitok niya na sa Mateo 21:43 nga ibalhin kuno o itugyan kuno ang iyang gingharian o iglesia sa usa ka lugar nga magmabungahon pag-ayo. Ang pangutana, unsa man ang lugara? Unsa man ang dapita?
naa sa buhat 2:39, layo kuno na siya, layo kuno na sa Jerusalem. Unya, unsa man ang dapita, unsa man klasyas mga taong nanimuyo ana, naa sa buhat 22:21, mga hintil. Nakaron, unsa man yun ang dapita, no? Nga lugar sa mga hintil. O naa sa buhat 23:11, no? By the way, ang buhat 22:21 mao na nga mga hintil kuno ang nanimuyo anang lugar, no? Buhat 22:21. Dayon sumala sa buhat 23:11, kuan kuno na, Roma kuno na, kay nag-ingon si Kristo nga ni Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem. Timan naa sa Jerusalem nagsugod ha. Pero niingon siya, pagpamatuod usab sa Roma. Sa to pa, ang buot pasabot sa Ginoo nga balhinan sa sentro, Roma. Kay giingnan man niya si Pablo, maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Sa to pa, Roma ang gipasabot ni Kristo nga balhinan sa sentro. Karon, nahitabo ba na sa Roma? Nahitabo kay sumala sa Roma kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa 8, nagmabungahon magyud sa Roma ang iglesia. Ngano man kay bisan gilutos kay gipanguluhan sa mga emperador nga pagano sama ni Nero, nigdaghan man hinuon ang sakop sa iglesia sa Roma. Mao na nga natuman gyud sa Roma, mao na nga natuman ang tagna sa Mateo 21:43 nga mabalhin ang sentro ani didto sa Roma. Unya, punan pa gyud sa kana galing naa mabasa na to sa ancient medieval history nga matud pa, the church that's founded by Jesus Christ began to spread victoriously in the Roman Empire in spite of the greatest odds. Ang iglesia kuno nga gitukod ni Kristo nagsugod sa iyang madaogong pagkailap sa imperyong Romanhon kuno bisan sa mga dagko kayong kakulian. Nganong namay mga kakulian dito sa Roma? Kay pagano gutong emperador. Then gilutos pagyud ang Kristyanismo dito. Mao nang usas namatay gali sa panahon ni Nero si Juan katu Obispo Ignacio. Ana apil po gali si Pablo ug si Pedro. Kay pagkamatay ni Pablo ug ni Pedro dito sa Roma sa history, si Emperor Nero may nag-emperador ato sa Roma niadto, no? Imperyong pagano. So mao na nga nabalhin ang sentro, Roma na. Mao na nga usa sa ilhanan, mao nang pagkaruman. But po sabot, tuan na sa Roma ang sentro. So mailan na to ron ang iglesyang tinuod kung ang sentro Roma na. Dili Pilipinas, dili Amerika, dili Alemania, kundi Roma na ang sentro sa iglesia. Mao nang gitawag og Roman. Naon sa mga iglesia haron nga ang sentro na sa Roma. No, ato nang gibase sa tagna mga tinahod nga tigpaminaw. Unya nganong gibutangan magyud ni og mga timaan o ilhanan, no? Simpre ra katong naa sa Jeremias 31:21 nga ang dalan kuno, by the way, ang iglesia dalan na, no? Sumala sa buhat 24:14. Unya sa Jeremias 31:21 butangan kunog mga timaan o ilhanan. Nya kanus ama na natuman nga nakumpleto ng mga timaan, no? Niadtong Vatican Council 1870. Hinahinay ni ang pagkatuman ani una ang pagkakatoliko, pinaagi ni Obispo Ignacio niadtong 110 AD. Ang pagka-apostolik pinaagi sa Council of Nicaea niadtong 325 AD. Ang pagka-Roman niadtong 1545 sa Council of Trent. Na kumpleto na kanang mga timaan niya niadtong Vatican Council 1870. Nganong butangag timaan kay naa sa Jeremias 31:21 nga ang dalan butangag mga timaan. So natuman na niadtong Vatican Council 1870. Mga igalawa na po tayo igong panahon, padayon na po taog mapuhon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Pinagi sa atong obispo diri sa Diocese of Dipolog, Monsignor Severo Cairmari, ubanas mga kaparian. Kining ubos nyo nga lagad sa mong tulamanon, lamdag sa kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga amigo sa technical side, Danilo Luod o Expedito Ilumba, hangtod ugma pohon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan,
nagkadaiyang korupsyon sa katilingban ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.